Gipahibalo sa Land Transportation's Office ni adtong Martes nga hingpit na nilang nawala ang backlog sa mga lisensyadong plaka nga dugay ng problema sa ahensya sulod sa usa ka dekada. Ingon sa LTO nga nakagama sila og 18,578,612 ka mga plaka sukad nga mas gi-intensify ang produksyon sulod sa miaging duha ka tuig. Apil sa mga nahuman nga plaka, ang kapin 11.8 milyones para sa mga motorsiklo ug 6.7 milyones alang sa mga sakyanan nga upat ang ligid. Matod ni Acting Assistant Secretary Attorney Greg Pua, kini nga kalampusan resulta sa paningkamot ug panaghiusa sa LTO ug sa playmaking plant sa ahensya. Matod ni Attorney Pua nga human masulbad ang backlog, gipasalig sa LTO ang mas paspas nga delivery sa mga plaka. Ilang padayong gipaningkamutan nga mapalambo pa ang sistema sa pagpanghatag sa mga bag-ong plate number aron dali kini madawat sa mga tag-iya sa sakyanan. Nahisgutan usab nga sa Disyembre sa miaging tuig giflag sa Commission on Audit ang LTO tungod sa sobra siyam ka milyon ka backlog sa motorcycle plates. Human ini ni pahimangno si Transportation Secretary Vince Dizon nga ang mga bagong plate number ipagawa sulod sa 72 ka oras human marehistro ang usa ka sakyanan. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugan sa pagatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.